Mateo 7:13 hangtod 14. Sulod diha sa sigpit nga ganghaan, kay luag ang ganghaan ug lapad ang dalan nga padulong sa kalaglagan, ug adunay daghang mga tawo ang misubay niini. Sigpit ang ganghaan ug sigpit ang dalan nga padulong sa kinabuhi, ug diutay lamang ang nakakaplag niini. Duha ka ganghaan ug dalan ang gihisgutan niining maong bersikulo. Ang usa lisod, ang usa sayon. Ang lisod muhatod ngadto sa kinabuhi. Ang sayon muhatod sa kalaglagan. Kini naghisgot mahitungod sa pagkinabuhi nga atong gisunod karon. Kung nagsunod ba kita sa mga pag-antos ug kalisod tungod kay nagsubay kita sa dalan sa Ginoo, o nagsunod ta sa paglipay sa mga kalibutanong pagtagbaw.